Tarong ba? Uy. Tarong ba? Ha? Ding. Ha? Uy. Wait, klaro kamu eh. Ay, go. Kita doa. Sure. Atau tatap magjan. Ha? Tari lang ko. Oh, okay. Kaos ako. Ma. Ma. Su. Lah. Su. Lang-halang. Nagkaon ma? Ha? Terus sudan. Tergaya pulang isda. Oh, nalutok bitlog na sa Asa man? Nagtiwas ako isda do. Sana tungit na pod. Hindi ka magpakailan man tungit ragi kasi ragi dada. Naon tara? Man ako sumbuhat oy. Buang. Naon tara? Man nagkaon kanino kung abayo jisik. Ako le, kaon ka. Naon tara maga. Dito na mo diha kay dito na. Inom na to. Timapas mo oh. Karon pwede na ko mangutang. Sayo naman ron. Ha? Di ka bumag lagi. Ha? Sama gini. Pag-isipan mo mabuti. Mahala siguro tangon ko. Ah, di landay ko eh. Baba imo ni kay Yoyo ay balikan kay Yoyo. Boy, palitan ba? Palit ka na, gahim na. Bay di bala to yun. Di lang tandayan do. Boy, di lang ta. Pas. No, manghitagon kayo. Grabe, asa ka nagibutang yung kaon? Huwag to. Kami may higop ta steak o siya nagduha-duha. Grabe. No? Magang. Sus. Ambot! Yo, what's up? May buntas yung tanan ng mga another day, another life, another blessing. Ano karon? January 15 na lang, no? Nakatunga na ta sa buwan sa January, no? So, sige kag tambay, sige kag lingkod ito. Ang imong mabantayan sa social media, no? Duha raisod. Kuan. Alert level 3 sa COVID o si Andrea Brillantis napunan lang og scroll. Ambo taw sana sila. Ano ka si Andrea no? Yes. May maoy man. Karon nanta nata may plano ni Doji Boy nga kuan. Nga may ice cream para kuno tambal sa ubog sipon kay gahapon ako kabuhat og kuan kay sipon ay giubo, gipoko. Di may dayon kay inom sa tambal so di sad maayo gurong idayon og kaog ice cream ron so tempura lang sa ta kay og mukaon tag ice cream murag tarong nakikita kutok ana. Ubo pa gisipon niya maka ice cream ba gyud. Urot na imo. Ako na pay kaon la. Mo og gida. Dua ka steak. Na adto na ko. Lama ta? Lista lang na to. Dahong laya. Taas mga papel niya. Bayaran ito, eh. Nate, oh. Jan. Oh. Sama, musugot ka ngayon po ng sapatos, di? Di. Tarong. Takon hadra ka na. Tarong. Kumana, nagkatira, pe. Nagkatira. Ba, pwede ang sapatos ba? Balik na ko dahil lagi. Hindi ko maglangay-langay dito. Patahir man. Dugay kay mahuman. Paabot. Awa. Noon di magkapare. Grago ni mo god. Bot. Kuaw ko na mo likatir mo ron. Yay. Ako ano to? Gilabay oy. Gurub-gurub, di ka. Gurub-gurub. Wow, nilkater, oy. Gapa, nilkater, di kumumum. Wala, nilkater. Magnanakaw kayo. Uy, pulang-pulang. Dito. Gayo pito ay. Wah, yun, oy. Napa to? Dah, tumatag ka na eh. Jan! Wakayayu! Bala ka! Wakayayu! Jan! Wakayayu! Ba't lagi? Wakayayu! Ma, may masulti ni Bron sa ako eh. Kaning lockdown na po ko no. Ha? Tarong ba? May masulti mo sa lockdown? Ha? Ma? Kasi masulti mo sa lockdown ba? Abo, plabara ko lang gabi. May ayo no? Ang lockdown, may ayo no? Ambot lang sa kay maayo ani.
Ayaw kasabot. Way ayo! Lockdown pa, di ba kamudahan sa sapatos? Wagi ayo git. Ni haya kinabuhi mo doon. Da. Ilong. Butangan. Kan balik dah sepatu bah. Balik. Good, mantay ha. Cuy lagi na. Mas cuy pa kana. Oh, kanang ko ano? Black Mamba ba? Ayay. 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 Lah. Jadi kita na yang long sleeve dito. Ano jersey? Jersey. Okay. Ato lang ka dito sa Pinilo do kay kanang hinangir mahal-mahal na nang hinangir. Mahal man eh. Are ka dire. Rotor-rotor. Nga iksokod nimo. Isa po lang kay wala ba ta naligo ron. Uy agas to ah. Ako ra dai. Ako ra dai. Ade mo kung sukod. Pili na, taro pili. Taro nga gid. Gawas ko mga kay hindi ko na pwede magkalo sa sud. So tanawan ninyo ay. Nagkaway lang manikin no. Ilang gipakaway lang manikin nila tanang pagkauson pud. So ampere. Ay klaro ha. Oy ayo ha. Joke ra bitaw magay makasud ra bitaw bisag magkalo. So niuban lang ko no kay kasi nya dugay makuha ang sapatos maikog ta magpaabot si my friend niya. Sakto ra sad gyud kay alas 5 pa ko makuha ang sapatos so karon sore-sore lang siguro mi dire. Ikaw man nila shopping siyang mama to. Ay nabud nga ko ano? Kana kwarta ninyo eh. Shopping ba? Ilang uso diha kay malibat as presyo diha. Sale diha. Ligunan sa tuwa dire. Dili lang magtatuwa eh. Dili magtatuwa. Musik barog ba? Tubang sa tao ka. Kapoy kisig barog sa. Hindi pa dito pwede mulihok. Ligunan. Kapoy ka na. Hoy, paknot. Hoy! Asang kuan? Asang kuan dire? Oh. Ana ka? Ayo, kanggaw, udah lagi palit ah. Gawas ko kay init ka dito. Are ko dire, pabugnaw ko dire. Alimuot ka dito sa order. Bali dai. Ano sunod ani? Balik mga pinilas. Oh, kita na chinilas ra. Kay kabul ko sulod maneng ko ana. Spartan. Ila na bro kuan. Kuan ba? Kabul ko sulod sa Spartan nya blue. Spartan po ana puro kompleton. Pwede na po. Pwede na. Okay ra kayo. Omicron. Mana mengingon sa kuay mo nakitaan? Kani? Aragot. Kasi anak. Palitan niya ko sa, di ka musulog ano? Ha? Palitan niya ko sa, di ka musulog. Palitan og Usa di ka musulog na. usara ka buok. Diyan pagsuluman ng usara ka buok. Unsa? Usa ka parisan. Mahal mi ginaw. Di mo pamabay mo ay buang mo kay. Tara. Ito yan ang laki na may balaki. Madre. Mulai. Anak. Tara. Gunggong. Laki. Oy. Oy, di na noy. Tang arthritis ba? Coba na yung sponsor si Magbike. Oh. Ha? Sugot ka? Oh, basig na yung mo sponsor si Magbike mga kakamay friend. Sponsor rin yung bike ko, pero kan nga bike ko. Okay ra sa ba? Sugot ka na. Sagot ra ko sa bayan. Kasi paghatag ba? Kanay, awan diri. Ana? Mana di? Dili mo order. Abu tangan. Taray. Dito kita sa bikas lagi. Nah, sirado kan. May close eh. Badungot. Nah, mantay. Pag mga ta ha. Nah. Tingtukers. Ini bro, ini bro. Pila ko ba? Tanawan presyo. Mama presyo ni. Pero 59 no. Ayun. Kira, matik. 100.
Uy, kinulong din no? Sinulog no? Prititit na prititit. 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 Okay lakon. Taas pa kayong linya. Tara ka. Good ni. Plus 4. 28. Ah, panghatag din sila kuan day. Bagyong audit. Pag yung audit, Lockdown na ba dong? balik na po ko no. Bahala kay ko lang. Are na. Ha? Mada ko man. Oh. Are mo unsay pangalan ni? Basta are mo dre. Dayway, Mr. Dayway. Oh, Mr. Dayway de. Sorry. Mga relief goods. Bugas, sardinas. Are mo dre. Palit lang mag usa ka plato, matik. Ito sa ko. Ito sa ko. Ha? Kamping mo. Oh. Mga may gastos me. Okay na ya. Ito ang puwa ya. Ya, sama dia. Let's go. Ya, aloy. Aloy. Balik no. Ha? Nah, Aloy. nang duyan bagus ko itaw nang duyan no. Ko ano dire ka nang tauan. Ha? Sponsor kanila. Sponsor bike kanila ko no. Oh, nakakadi ka. Di ba mo kapalit bike? Sponsoran jaga chinilas kanila. Kana. Pwede ra sugot ra ko anay. Okay ra gina gid. Dawat ka na. Dawat ko anay. Di gina maguba dayo. Di po na masulog dako kayo. Ito mo kumako. Dako di unti ili nato kadako. Hamak ko. Hamok ba hamok? Hamok kay na eh. Duyan bisa ko itaw. Hamok gid. Giovanni. Oi ko anda. Asa mo? Asa mo? Ya. Kan lagi may gisulog? Kali? Tikman chicks no? Chicks boy kali tay. Tara bay. Kau? Ato na bay. Lah, kan na ibutan nga po sa. Kita kumama ka ng sinina ba? Shopping saya, shopping. Shopping. Apa le mo Julia? Wala na mo ang yang halin Tagalog ano na ko. Ah, tabang nga si kaga dai. Lah, kan na ibutan bata oh. Very good, very good. Kuya Mark dyan, madadaanan na ay. Kuya Mark dyan ba? Ikabot lang Kuya Mark dyan. Ikaw na po. Sama ni da. Ala, ay ikaw. Ito. Muha lagi ng sa ano yung mong gida. Oh. Oh! Anji, Uncle G. Kusgan ay, kusgan ay. Kusgan na dito oy. Ah, di makita ang naong. Ting! Lah, kusgan na da. Lah, kuyaw oy. Ay, bobo. Bobo. Ang video. Ako to picture na video. Nah. No, basket, sabot mo yung sapatos me. Ah, nagtsinilas. Wag ayo, no? Meron break ka ra Ikaw mo yung maayo. Pero wag ayo. Dali Soriano. Pero maayo kaya doy. Kay kuha nga na siya, good boy ka na, kipasiga rin yung street light ron. Good boy ka na eh. Maayo na siya, maayo. Matang mga alo dere. Tago-tago ta dere. Ay ayoy. Nutago lagi. Ay ajoy. Bro ba to? Kuwan dito. Kuwang na. Kuwang na. Gugo mo tama ay ko ta mo anda tago. Ay tago. Not baby but still yeah. Lah. Namaga.
mabay pag uli na mo no. Ikan may basketan kay last day ron sa amo ang last day ron. Ingon sila last day ko no ron sa kuan sa open sa basketball court no, sa mga basketball court o sa kanang any other contact games no, sa mga nana ko no border pohon kay mukha lang ko no alert level 3 tungod sa kaning COVID no nga bagong variant kaning Omicron so kana okay comment ana nga issue no kay si Tita Gwen ra bahala na siyan lay bahala ang sauna niya pagsulbad kay kana kay nanana sila na ato lang ipabaya sa gobyerno ang kuan kay sila may mas nasayod ana nga unsay na pagsulbad no kay tangay magkuan na kita as a citizen pare ana hubak kita as a citizen nga kuan no mutuman na lang ta sila kung dili kaysa magsigit og reklamo ang atong sige reklamo ato na lang ituman sa mga balaod no kay sa mo akong problema sa mo akong problema kita mismo sa galingon di ta ka tuman sa simple nga rules samot na sa mga dinaggo no para sa kuar po na di mo muuyo na sa inyo pero ari kaduha nga issue no kang Andrea Brillantes no kanay mong yagian na Andrea kanang kuan ako matambag si mo dia kanang Ari na lang ako. hindi dili Andrea kanay mo lagyan ni Andrea giyan ko na no kanang nagtuo ka nga yung akala mo lang lahat Tagalog. yung akala mo na may pag-asa pero wala talagang pag-asa kasi yung pag-asa nasa outer space yun. Di ba? Kanang nagyan mo dia. Ako matambag si Muada, inom lagi na. Tagayin nagmayo. Ang ito naabot ng panahon nga kuan mo, realize nimo nga dili sa worth it mo o yan. Sa naman. Kanang makaingon jud ka ba nga basta pangitag pagi makamove on ka, mao na siya. Ato siyang tapuso no. Na duha na ka adlaw wala ko upload og video no, nakoy daghang pending. Wala dai. Usa ra kong pending ikaduha ni nga video so. Ikaw guma adlaw igpapahulay man Domingo. So mapahuway kitag maayo ikaw guma dili kita. Dili na ko magbuhat guro og vlog Domingo kay ato na siyang i-honor as adlaw igpapahulay no. So that's all for today no. Ato ning tapuson kay taas ni. Okay. That's all for today mga ga. See you on my next video. Okay. Ayot. Bye-bye. Bye-bye.